and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Pagawason ta ka din eh. Tinuod? Tinuon. Pagawason ka dayon ikaw din eh. Human maglipay na ako. Pusaim na nakining usa ka shot. Unya, manghigda din ta sa kama. Dali na, Jay. Gusto ko magawas din eh! Mga bata! Pagawas ako din eh! Niyo si Jay! Nagwal si Jay! Oh, hoy! Anong nanagan mo? Kuyaw, busing. Si Kuyaw! Kuyaw, palugo sa lang miglaan, busing. Ay lang nga si Anastasia. Unsa? Ako yung kayong bayhan na busing. Kuya. Mga matay mi. Unsa ba na inyo nakita? Unsa inyong nabantigan? Magkabusing. Busing. Hindi kayo magkasulti busing. Oy! Lang niya. Kaso! Binino! Kanitang! Hoy! Wala gil mulingi ang duha. Usap kayo lang nabantayan ni Anastasia. Unsa o kinsam gid ni si Anastasia. Pero dili ko musulinda. Musamot ako interes na babayana. Kinahanglan doon ako madiskubrihan siyang pagkababae. Nganong nagkahandlok man sila? Nganong wala tiwasa ang pagbunlot nako? Nagtulog ko'y makita. Murag may kalit maghayag ang akong una-una. Si Jay. Si Jay yun. Ug ikulata sa duha ka mga tao. Si Jay yun. Si Jay yun. Basta na! Nagkadugo na ang naong ni Jay. Nganong gikulata man ang akong mahal. Kinahanglan makagawas ko din niya. Gusto kong luwasan si Jay. Mao nang ako nakita ka ni Ato. Ug ako lay makaluwas niya. Ug ang among duha ka gugma. Kinahanglan makagawas ako din niya. Kitrangkahan ang pultahan. Dili ko makagawas. Diyos ko. Anong ingon man ini? Wala niyo paminawang akong hangyo nga imo kong tabangan. Masugot ko nga imo kong paantuson. Ayaw lang si Jay. Ayaw lang siya iamong sa imo pagsuway sa kong hugot kapag tuon mo. Mahal ko kaayo siya, Lord. Mahal ko kaayo ang lalaki nga mo na nag-iya sa akong kasing-kasing. Ayaw siya si Lotte. Kinalang magita kong paagi nga magkagawas ko kikan din. Ang bitana. Suwayan ko kabli ang bitana. Dili kayapon maabli. Sa ba din nahitabo ni Jay? Mamatay siya nga dili ko makapanalipon niya. Dili ko makatugot ka mo na mahitabo. Dili. Mutagam na na! Kina ni? Magawasan ni mama? Kawasan ni ma'am. Tawagan niya may ginaunsa? Nagkadogo na hinunay mong now. Ikaw, manggod. Padayon ka lang magahid, bisag wa ka na mahimo. Jay, way laing makaluwas nimo ako ra. Nagkadungog ka? Ako rin makaluwas nimo. Peh! Animal ka. Imo kong giludan. Muli angay ni mo. Giingnanta ka nga ako rin makaluwas nimo. Dili ka maghapon makasabot. Jaime Anastasia nga nakakita sa imo karong gidangatan, ha? Niya ba siya? Aron pagluwas nimo? Wa! Ug ti mailahan lang na nga wa say pagpakabana nimo. Dili na tinuod. Ngano? Nagtuo ka bang nahingawas siya sa wa nimo karong pagpauli? Labing siguro wa kaniya pangitaa tungod kay masuko ang iyang inahan. Wa say gusto nimo ang iyang inahan. Si Anastasia ra importante nako. Importante ka kaayo alam ka nako, Jay. Dili ikaw ang akong kinahanglan. Dili ikaw ang akong kalipay.
Di ka magid makasabot ni ana. Ang bugtong kurang na sayran. Nga karong ni akin sa komputer. Dili og dili ko na ikaw patugtan nga mawa na ko. Luod ka. Luod ka, Wina! Sa pagkakaroon luod pa ko. Kung naghubog ako karon sa iba tubangan, ludon ka pa ka na ko, Jay. Nia, naghubog na ko. Tanawa ko, Jay. Tanawa ko. Ayaw paglingiw. Kikunitan mo. Bibuto ko nga, Bel. Pwes, tanawa ko. Ah! Huwag ka ba gihapon maibo? Naghubog na ko. Managsama na kitang hubo. O dali mong madungog ang pinitik sa kong kasing-kasing. Paminawa, Jay. Imo nga na ang kipanigid ni ini. Tanawa ko! Buigbog ng tubig ang imong lawas. Alam matagpaw ka. Kung dili pagid igo, pagpabukal o maibo-bo niya ng imong kangol. Jay! Di ka ba yun maluoy sa imong kaugalingon? Nagkadugo na ang imong naw. Naibaw kong gisakitan ka na. Nanong dili ka malagyan mo surrender. Malipay ka pa. Tungod kitagbawon ta ka. May pagmapahawa ka sa kong atubangan. Unsa? Kimi apli sa pultahan. Mao na kinangi kayo nga akong kipaabot. O kawas ko kikadili aron luwason si Jay. Pagawasan na ba ko? Magkagawas ka. Sigurado yung magkagawas ka. Pero kinalang ihatag mo na kanako ang katumanan sa kong gipangayo. Kita kayo ni? Ha? Unsaon mo ang maong armas? Ako ning gamiton sa pagpatay sa imong inahan. Unsa? Maoy akong patyo ng imong inahan. Ayaw! Ayaw, sir! Gahi ka! Bisag yun sa ka naghatag ng pabor. Pero padayon kang wag yung mamati na ako. Hatagan ka mong rosaryuhan! Pwe! Sir, tuhuin ko. Kining rosaryuhan may makaluwas ni mo. Ang kinabuhi sa mong pinanggang inahan mo yun na! Kunin mo siyang gimahal. Kung gusto ka pang makig-uban niya, gikan ka magkagawas ini. Ihatag ka na ako ang akong gipangayo. Sir, nagtukan taong ko ni mo sa tinuod. Dili basta-basta nga makakita dayon ko sa umaabot. Muabot lang kini Sa mo. ato pa! Gusto kayong mamatay ang imong inahan, Ayaw, ha? ayaw taon, sir. Huwag yun sa si mama ni gitugan ako. Bisag ako, sir, wa malipay din ang hitabo karon sa kong kinabuhi. Sakitan kaayo ko kung may makita ko mga patay nga mangligtas sa daan, sa dagat. Kanang moabot sa kong huna-huna nga talan-awon nga makalilisa nga nilobyo, sir. Dili ko magbalipayon, ana. Dili ko madaas yung mga luha! Uy, sa si mama, sir. Waluoy tao nga sa akong inahan. Ayaw siya iamong. Pwes! Tumana ang gusto kong mahitabo. Suhira sa mong dapit, asa ko makita ang atas si case nga gisudlan sa daghang kwarta. Ug tan-awang ako umaabot. Ha? Ang akong umaabot. Ug tagalan ko na ikaw. Inigsidlak sa adlaw ug ba? Manlakaw na ako mga tao. Aron hunusan si kinabuhi ang imong inahan. Ayaw, sir. Ayaw. Aw sa may mong gusto. Dadon siya din sa mga tubangan. Ug pasaksihon ka siyang kamatayon. Sir, ako nalay patya. Ayaw lang ang akong inahan. Oh. Ako lay patya, sir. Huwag pa ka magluka, Carol. Ay, nga naman da, Fanny. Ha? Katugon na ka? Huwag magid, oy. Hasta po ko, Fanny. Uy, wag yung ko magduka. Fanny, kita ba? Nasentro ba ya sa atong hunang-huna ang pagtabanan nilang day Anastasia o Jane, no? Doon na di kay laing duda, Carol. Ambot pa, Fanny, uy. Ay, di naman ako ipagawas ni Asa hunang-huna, uy. Nga unsa? Ayun na lang lagi. Unsa lagi? Ganun ko gustong ibitin ko, Carol. Unsa lagi nung duda silang pagkahanaw, oy. Kuan pan ba? Kanang, wa kay lapot sila si Wena o ang iyang amahan, ani? May nakakita man ko na ni Wina nga miadto silang Rosing.
Ubisan ako. Nakakita ni Wina dito sa ilang luna. Sa niyang gipangita na naman sa dayan. Misudyo ko sa gikuran nilang luna. Uy, pero wa ko nakita. Ang mas mahinuon kun. Wa kilabot si Wena. Malipay kay ko anak Fanny. Inigayang, dili pa gani mo balik sa dayan? Ako na mangita nilang duha. O kung ako sila makita. Sadyaan ko gid sila. Labi na gid si Jay. Wa ko nila pagkatulga. Wa ko nila papakawaya sa pagsigig huna nila. Diyos ko. Ang kinabuhi na ni Mama ang gihulga nila na ako. Saya ko buhaton. Makatugot ka ba di ay nga masakripisyo ang akong inahan tungod sa pagdawat ko sa gitahas mo na ako. Ayoko masagdi. Ayoko masagdi, Diyos ko. Musugot ko nga ako mo ilang patiyo na ayaw lang si Mama. Ayaw lang ang mga mahal ko sa akong kinabuhi. Oh. Brown out. Kagit-git. Masabot na ginag ilang kamangtas. Karon nga ngit-ngit na. Basta kay ayaw ko pasagdi, Diyos ko. Oh. Kalit na. May kahayag. Hayag yun. Og nakita ko ang agianan. Kawas ng maong bahay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!